Grabe naman ka mang, nangayaro ganit kung katapusan ka ko si mo, ituklo ba dyan ko ni mo? Wa ko'y labot, magilak-hilak na buka kag batang gamay. Apil-apil sa isyo sa inyong pamilya. Salamat, kailan dyan ko makaon na ni. Utang nyo kayo. Lah, si Buknoy man na oh. Time pa, nagunsa ning tawhana diri. Ni uli siguro na kay gigutom na na. Karon pa ni siya maguli-uli, pila ka duwa na ni uli balay. Kana away gunaron. Hoy Buknoy, nagunsa makadiri ang ano ni uli-uli pa man jud ka. Atay labs, luyan ang Buknoy oh nagbuwak na maglubi. Tag di na ka wala pulos ng tawhana na. Buknoy! Ngano ni uli pa man ka? Nagkit-kit pa jud ka ng lubi. Ibutang na. Ma'am, ngano nagkuyog ng duha? Ayaw pagbuot, gilubong na tikas kalimot. Wala na gipuli mo sa kuha, ma'am. Luuyag na unin tawhana ni oy. Ako pa nimo, ayaw nagpakita diri. Layas na sa dayon. Nganaon ako ni mo, ma'am. Pag human sa tanan, ikaw niyo ko ni mo ana. Wala jud ka kasabot. Dili ko ganahan nimo, kain-ani ra ka oh. Sabi naman ka, ma'am. Tininood naman na mo, ha. Oh, nagkulima na pug ka. Pag audition nito aroma artista ka. Sobra na kay kamang ba? Wala na ko kagwanta sa batasan, mang. Sabi naman kay ka. Maunay wala ka gwanta. Nya ngano ni uli pa man ka? Kana labs, layasan na. Sobra na kay mo ba? Ikaw, pre. Kabalo man ka nga nanay asawang tao, pre. Kano maging pa man ka? Kabalo mo ko pre, pero nakita mo kung nakulis niyo, murag nagbugnaw magun mo. Nabugnaw? Una kay plano nga ilugon siya. Yang na plano, saman. Waalan tanan sa kwadro nyo. Ay lang si Charmina. Ikaw Buknoy, ay na ipugos imong kinabuhi sa kuha. Kay gusto na ko dako pa ani oh. Tempa, nganong nang ana-ana man sa Charmina? Sige, pagkuyog mo duha. Basta kay ang bata ako Ang bata? Kay ngano makabuhi di ka to. Paalag mga on miglubi. Importante nga maghuban mi. Basig pwede pa na po sa mga naumnanin mo. Ayaw na! Grabe naman ka mang. Nangayaro ganit kung katapusan ka ko si mo. Ituklo ba dyan ko ni mo? Wa ko'y labot, magilak-hilak na buka kag batang gamay.